Ready na me. Ako na me. Hi vlog! Marvin. Ay, sa vlog Marv. Bad ka? Oh. Nada, papalit, isa ka. Hi. Ano, kumusta kay Dapat? Hindot dira Amber. Lusano, nakapulo yan. So ba mo kung abot picture na tayo. Ina na ang abot. Tudo na. Sige, tuloy. Sige, picture mo yan. Ay, ikaw lang sapat na. Babe, tamo ka sa tanong flat cake ko. mau ba Marlo? Loso pagpulat akong lawas. Lanto na tayo. Baby, uncle. Ilang gikoro ko ni JB karon kadino ko maka-upload ako sa akong vlog. So karon gay nga ka-pressure ko sa ma-upload ko ni dapat upload ako ni within the week. Nigawa sa rambutan son. Son. Wait, LNT taga DNR ha. Balab yung kanat eh. Yan na. Siya lang. Wow, tularan si Amber kay ginadala ang mga basura. Tularan si Amber guys. Hindi ko pwede, basta di ko pwede mamaistra, may anak itaw. Ma-coach, kaya mag-vlog ako kang matyan. Nagisugo ka. Nanasa Jawa. Nanasa Jawa. Nagkoy dito. Nagpabridi. Sis. Hello guys. Kalau udah naik tubig ko. Ayaw ko. Lo Agay akong kamot. Bihid Market. And I'm wearing outfit guys. Quick. Mag-quick na ba? Mag-quick na ba kayo na, di ba? Gani, ambi gani. Huwag niya natin mag-ano ni Amber. Takin na. Okay, huwag yung lugar dyan. Ang gisuot ako nga sanina kay Uncle Neil. Ang merkado may dali. Kuha na to. Extracurricular na. Ang gani. So, manisilaw eh. Mindset ba? Initiative. Baon na may. Akin na to. Talaga, away sila maragula. Ano mo na sila? Ah, yes. Wala ba na? Ano pa dito? Pero pain lagi siya. Ayaw nga. Ano? Sugar. Ganito yung sungba? Malamang. Say kilaw te. Ano? Sorry. Kilo. Sorry. Hindi pwede kilawan.
So guys, ato i-docu guys kung saan pag-scam. Virginia. Virgin ko, yes. Ay, Virginia. Ay, kana bingo. Mga punong abala, mga marketer. Feeling gone like a swan. Yaw pa. Sorry, balikan. Yes, day 2. Winner. Init kaayo pero laban lang. Apa yung mga beers? It's so init. Masala dito. Welcome to our vlog! Our vlog is all about vlogging! December, and we are enjoying our long weekend. Today is November 30, 2020. Ano sa mga holiday? It's Bonifacio Day. Ah, Bonifacio. Makakabalo. Bonifacio isa. Bonifacio Day today. Hanapin nyo. Guys, hanapin nyo. Ito na. Hi everyone, how was your weekend so far? This is Jason. Hi Jason. Marlon, hello. Hi, hello. Daniel at Laging Dingan. And RJ the Salakot. Magandang Lago. They're having fun under the sun. Ikaw lang sapat na. Wow! Ikaw lang sapat na. Ikaw lang sapat na. Hi guys. Hanging Bridge. Sinulong Falls. Marlon lang malakas. Kabalo mga gawing nako. Oo, ay. Apas lang yun. Mauba, photoshoot. Dapat ba kita nga task kay ang tulay, lain man dira. Mauba. Wow! Lo. Marlon. dito si Juan. Dark Dogs. Lagi. Ano? Sige, noong ko muna ni makadugayan sa tanan. Uy, nga na mag... So, mauba Marlon. Nagkasinabot ni mga animal. Hi guys, we are here at Sinulong Falls. Wow! Kunwari masaya.
Hi guys! Hello, JP! Hindi kompleto ang adlock malak si Jepoy. Hoy, kung wala mo speaker. Kung wala speaker pa, ulo na daw. Lagi kita po eh. Ayoko itong ludo kini cellphone. Mga yawa ko. Sige, papagay na naman doon ligo. Drone. Sige na, nasa mga tao ng mga naman dito. Gabo na! Bug naman din kayo! 1, 2, 3. 1, 2, 3! Ay, baka underwater ta! Wow! Isa-isa lang ako, dahil si Amber. Ano ba saba? Isa-isa lang mong apas. Try door. Ikaw lang sapat na. GoPro, stop recording. So, ayan. Go pa pretty. Yawa ba yawa? Lighter, gawa. Ikaw lang sapat na. Seryoso, yan agad dapat. Seryoso. Okay, next. Abot na ni. By the way guys, as you all know, sabay na po na ko sila. Good morning, breakfast na ni. Pwede na. Marlon. Hi guys. Dan. Isa mo nang book mo dan mo Kita mo sa'yo mga katending. Sus, dito lang mabuk. Ikaw lang sapat na. Iubog na ko ah. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3, go. 2 minutes. Tumingin! Gawa, manilogis. Ano Amber? Ano mo ni alam din no? Isa lagi promise Amber. Go Amber. Isa maguna Amber. Dungan, malak mo niya. Kaya 1, 2, 3. Hoy, ano? Unsa man na? Hoy, unsa man siya, hoy? Kana anak ko. Dala. One shot ang mga bayot. Hoy, ayoko yung gamit sa! Position na, Jeff. Pula, ipon. 1, 2, 3.
Nagbirirog. Sana'y pag-ibig na ang sakit sa ulo. Hala, wala ko nadala kong mermaid fin. Dapat na mermaid fin. Bunyi. Panda. Sarap po, Dan. Wala yung module, Dan. Layo sa module. Ka? Ulo ko nang yun. Stiga. Horny ka. Sa init ka. Naulor niya.